Ata pakibato kalayag organization ang buot pasabot sa Apako. Ang pulong kalayag pinulungang ata nga pasabot kahayag. Tungod buot silang mga batanong ata nga mamahimong kahayag sa ilang tribo. Mamahimong kapanag-ingnan sa uban. Sa pipila ka higayon kuno, nalubong ang katribuhan sa kapobrehon sa edukasyon. Buot nilang mubangon aron daghan pang profesional sa ata ang mubarog sa ngalan sa ilang tribo. Busa, gikan duha, tulo, hangtod midaghan sila. Namugna ang ata pakibato kalayag organization kon Apako. Sila Michael Mandayonan, kinsa Vice Presidente, Rimo Espanyola, kinsa Presidente, Bernalyn Mamboo o Bernadette Sikutan ang pipila sa mga nagmugna sa Apako. Nagago silang magtapok-tapok kada Domingo. Mahugpong lamang o mahuna-hunaan ang kamugnaan sa Apako. Duha tulo lang ka kanang katong estudyante sa unang nagkatigong bang nag-istorya kung unsa gyud ka nang nakita bitaw nga unsay para kaayuhan para sa kinatibukan sa tribo. Yung mo itong nag-initiate me o kanang mga meetings, mga gathering. Yeah, katong gitawag pa namo sa unang kalibulungan. Yeah, kinahal na magkita-kita me once a week, once a month sa people, kuan, San Pedro, ingana. So, dito nagkuan me, nag-create, yeah, na-inspire namo kung among gipakita. Sa kanang gistoryahan ba, gistoryahan na mo kung unsa ang among mga problema, unsa po damong happiness, ug unsa po damong mga kalisdanan na mo nga during sa among pag-eskwila, nga na. Walay ni bisan usa ka political o tribal leader ang misugo kanila o migawang kanila aron magmugna o grupo o organisasyon. Ang ilang inspirasyon alang sa mga batanong luman, ang itukmod kanila aron mahimong posible ang pag-organisa sa ilang kaugalingon. Gawas manggod kuno sa kapobrehon, nakasinati sila diskriminasyon. Saksi niini ang mismong hiya sa Kadayawan 2010, kinsa ata usam nga si Bernadette Sikutan. We're facing a serious discrimination. Bisan nakatag mi og kadaugan sa among tribo, pero naay mga tao nga murag baba gyapon among pagtan-aw. Kasi pagtanaw nila kami mga ata is less educated. Kaya nakakaroon, dako ang among pasalamat nga naka-create mi aning Apako. Kaya matabangan na mo o ma-uplift ang among tribo o mausab ang pananaw sa mga tao. Gawas ni Bernadette, mausab kini ang nasinati sa nakahuman o kursong education nga si Maria Leia Lausan. Half atake ning si Maria Leia. Apan, gibalansi kuno niyag insakto nga mubarog gayod alang sa tribo bisan pag pwede siyang magpakabisaya aron dili na lamang maapil sa bisan unsang diskriminasyon sa katilingban. Ug isip pagbarog niya, nagpasakop siya sa Apako. Mga atas yung ika sa pakibato, usually ulawon yod. Kaya maulaw sila magkihalubilo sa mga nasa city. Kaya usually usay damit sa ata, warag yung bulingit. Kung wala pag yun siya naka sa city, bago pa lang ka, warag manimaho pa ka. Mumi na isuli ato maano kay ang mga ata ko no baho. So na masakitan ko sa una. Dili ta na ata baho. Urag ana gud dunang mugi na sir di ba mi hugawan kayo ka ata ka. Kami sa una ka nakaano ma ato sir kay Miss Usay kay di ta manginlo urag sa una kung atong wala pa mi na educate kalkag ang buho usay di man toothbrush. Apil pud mi ana. So kun karon ginapaning kamutan gyud nako og educate na ang personal hygiene kailangan sa usa ka tao kay diha makita unsaon pagrespeto sa imuha. Tumong sa Apako, mao nga kung dunay problema ang usa, ila dayong maabagan kung kinsa mang sakop sa Apako ang may kapasidad sa pagtabang. Pwedeng sa pinansyal, giya sa mga pagpa-enroll sa sentrong syudad, giya sa pagpangitag kapuhian, giya sa posibleng scholarship ng ginatanyag sa mga opisyal og NGO, ug uban pa. Tumong usab nila nga muhatag og inspirasyon sa ubang batan-on sa ilang tribo. Kay gani, nakahimo na sila og usa ka outreach program kinibisan pag wala sila dagkong salapi, dagkong propriedad nga iapod-apod sa mga pobreng sakop sa tribo. Miadto sila og layong sitio sa Barangay Tapak, ang sitio Mangani. Pag-adto kini nga mipakumpleto sa ilang bag-ong mugna nga organisasyon.
Gisay sa kinikinako niya sa kadayawan 2011 first runner up Bernalyn Mambuo. Hinaguan gid to sir kay 4 months to na mo ang gitapok andun. Knowing na city mangani is layo gid siya because the next barangay is Bukidnon na. Layo gid kayo siya sir mga 20 kilometers sana ang karyan. Pero grabe ang kakapoy. Pagpapag-abot na mo sa lugar, wala tanan. Tungod lang sa simple nga smile sa bata sa panahon nga tunulan yung siyang notebook na smile sa amin yung siyang salamat. And then, amazing pod kaayo nga makalayo sa lugar. Ikaw nga, kaisa lang ka nakaadto. Sila pa kaya nga kadaadlaw na gabak ka sa ginunan kalayo. Nga nakaya nila. So, sa mo, moto among nahimong inspirasyon na dapat mo adto gyud mo. Mao jud ta among giuna kasi mao ito ang pinakalayo nga lugar. Pero kabalo ba mo nga ang pagbaton sa mga gamit nga ilang giapod-apod sa mga isig kaata nila sa mga elementary pupils, ila ra usab nga pinangayo sa mga classmates, mga opisyal, mga silingan dinhi sa syudad ug mga kaila sa atong palibot. Kini ang gisaysay kanako sa ilang vice presidente nga si Michael Mandayonan. Unang una sir, nagbuhat mig solicitation letter para among ipadala dito sa posible nga tawo nga among duulan. So nagbuhat mi ana, so nagkuan mig mga tawo nga ikaw ipadala ni dito. For example sa agency sa NCIP sa mga armed forces. So nagpadala mi dito niya sa mga kunsihal dinhi sa Davao. Okoyoy ama na kasbalansi ama na kasuuran og bagyo ano kingod hiya ko maunuk mana mato minsan no koy no araw kahir hindi at kanta. Umawani ko'y ko, huwag tabakon kusko'y ko. Ipakita kukuna kaswano pa no nakita no mo ko ininuwang. Sa ilang napakitang saya ug awit, usa kuno kini ka indikasyon nga inguniini sila ka determinado sa pagpauswag sa ilang grupo. Wala kuno'y angay atrasan, tungod lihiti mo ang ilang gibarugan. Pero bisan sila isog, may panahon kuno nga silang tanan nakasinati usab og mga pagsulay nga makahugno. Naguna na din ha ang ilang suliran sa pag-eskwela. Lisod sa gyud kayo kay kuntag nag boarding house ka nya imuhang kauban sa boarding house is mga Bisaya ba kuan pud nya ikaw mag wala kay bugas nya gipadalan kasi imong mama og kamuti lang. Siyempre, pag tanaw ni mo, murag, ako rin may nakalahi ani, kamuti lang ako niya. Naka sa kadaghanan, usay, magsabay mo kaon. Niya, makita nila, kamuti mo kaon. Siyempre, murag, maulaw po ka bang nga, ipakita sa ilahang nga ka nang, kamuti lang imong gikaon. Yan na. Usahay, wala ko'y kwarta mo eskwela. I remember the days nga, nag boarding house pa ko sa Matina. Then, ang nag-aasa lang ko, naging dependent ko that time sa akong uyuan. Then, dili ko makaliho kung wala siya. It's because murag aluf ko sa mga tao. Even nga, nakadaog na ko, pero murag aluf ko sa mga tao. Then, na-feel dyan ako nga, murag dependent ko sa iya, kaya di ko makatug-eskwelahan kung wala siya. Kay maulaw ko, oo. And then, kaya na ako madugong mga discrimination, the way pa lang, sa masugatan ako mga ako mga ka schoolmates, masugatan ako sila, makita na ako sila mga mata ang discrimination sa kuwa. So nakapuyo jud ko dito sa Danilag, dito ko nakatuon og lakaw, first language nako ang manubo ko yung dialect,
Yung makita na mo sa mong bukid kung unsa gyud ang ginahanglan nga uban akong katribo, maka-eskwela gyud sila. So karon na ako di sa city, gusto na ako ang kinsay kailan na ako kauban na mo sa Pakibato, maasisan gyud nako. Dili man financially, pero sa ginagmay ni mong tabang o encouragement, nako na mahimong. Pag ang tribisbutan, kanang emotional ko sir kay hanggat lang din ako ma-express, pero nasayon manggugon sa kalisod. Hindi, pero ito nga, kanang kalisod, super worth it, tanan sir. Kaya nasayon mi nga, sa matagusan na mo, na yung mga rason. And ginabalik-balik dyan na ako. Being an ata, being a lumad is a gift na dapat na mo ipagmalaki. Ana sir, sorry. Pero ang mga pagsulay nga miputos kanila, maura usab ang mipalig-on kanila. Aron nga patindugon gayud sa insakto ang ilang grupo, kinitaliwala sa nagkadayang batasan sa matag usa. Dili kuno malikayan nga mahimong isyu kanila ang batasan tungod kinahanglan kini sa paglambo sa usa ka organisasyon. Hinuon kuno, ila lamang ginalantaw o ginakoreksyonan ang bisan unsang batasan na dili nila mauyunan. Kuan, nasa mo ang kanang pag tinabangay bitaw, pag tinabangay sa matag-usa nga kung untay na itrabahoon, dili ngon niya, dili na ako trabahoon kay kanang murag nabugatan ko. Kung dili, gitrabaho na mo ang task as kung unsa man ka president or unsa man ang imuhang member lang ka sa org nga na daw. Kung member ka, dili lang po din niya kanang magpaabot ka nga suguon lang, kundi nagahimo po siya sa iyang obligasyon sa grupo o as well as sa kuan din mismo sa tribo. Yan. Kailangan magpasensya ka sa mga batasan po nga imong masinati gikan sa ilaha niya na yung mga komento na imong madunggan. So, pailob lang jud ka. Ingana, unya, sabay po da, pagpasabot ka ng konkretong pagpasabot nga ingani nga gi-organize nato kining organisasyon para sa kalambuan sa atong tribo. Amanakan mo upiya magbobayo, amanakan mo upiya manamang, amanakan mo upiya panisingon to manama. Salamat to umul na warog tamanan. Kay buot man nilang mapaila sa kadaghanan ang ilang grupo nga apako, ila kining giduol dinhi sa isyu karon ug labaw sa tanan, ila kining gipahibalo sa ilang tribo pinaagi sa pagpasabot niini ngadto sa matag sitio. Inuon ko no, wala pa nila nalibot ang tanang dapit sa Pakibato. Murag diri pa ang among kuan sa syudad, pero gisugdan na namo ni adto dito sa mga sitios para ipaabot sa ilaha nga kaming mga batan-on nagkahiusa, nagligon para sa kaayuhan ug madamlag sa atong tribo nga ata dinhi sa Pakibato. So katong activity nga among nabuhat, mao na to siya ang sugod niya, kato ituloy-tuloy na to namo para ma-inform namo and then ma-convince pud namo ang among katribo dito nga kami mutabang pagpasabot sa ilaha unya sila pud among i-convince na suportaan mi nila para sa kalambuan sa mga organisasyon. Kada activities apako na ako kay na ako yung mga manghud mga igagaw na nakakita sa kuha. Lagi na igon sa ko kauban namo sa grupo nga nalipay daw sila nga ako nga dili pure ata nagatindog ko para sa mo ang tribo. Ana sila ay si Leia graduate na, pero isang magsayo sa kanang culture presentation, nag-appeal ko sir kay gusto ko ipakita sa ilaha ako nga half lang kaya na ko matubang sa ubang tao nga pakita na kaya na mo ibarog ang among tribo. So encouragement nga ata para sa uban namong kauban sa bukid. Amanakan mo upiya magbobayo, amanakan mo upiya manamang,
amanakan mo upia, panisingon to manama. Salamat to umul na warog tamanan. Makaingon ko sa'yo na na-improve na gud sa kay sa una mong good 3 years pa man ni before kay haluan jud siya sa pamulitika. And then karon kay nakaingon ko nga makastand na mi sa among alang, although nahanglan gyapon mi gid og guide sa uban na gyapon og tabang, pero makastand na mi sa among alang. Okay, although wala pud ni kwarta, wala jud mi pondo, pero tungod sa among kanang amoang pangandoy gyud nga, because dili man gud ni para sa among kaugalingon, dili pod para sa among organisasyon, unang-una para gid sa among tribo maong ginabuhat ni namo. Even nga nata diri sa syudad, mulingi ta sa atong ginikanan, dili ta magpakaarong ingnon nga kinsa. Ang atong buhaton lang is magpakatotoota nga usa ta kaata, mag be proud nga usa ka kaata. Then bisag ako karon nakaundang ko, pero akong gipaningkamutan nga makabalik og eskwela. Kay before ang akong advocacy is education, so kinahanglan makita pud sa ubang sa mga kabatan-unan nga isip usa ka hiyas nga akong gina-promote ang education, so makita pud nila sa ako ang kagalingon nga ako pud maedukar pud ako akong kagalingon para maayo kong ihimplo sa akong mga kabanang kabatan-unan nga lumad. Kay mao naman kini ang ilang lakang sa ilang organisasyon, ilang gisaysay kanamo ang damgo nila sa ilang pinanggang apako. Gusto jud mig naay mo alalay sa mo amo, tabang sa mo may tungod sa financial sa among pag-eskwela niya among kapuy-an pod, and then sa pagkaon para maalalayan mi nga mo eskwela. Pero dili na ingon nga manawagan mi na mangayo jud mig tabang hangtod sa hangtod, kung dili mag mga ilang migtabang kay as a pioneering, di man gud ka kaliho kung nagsugod pa ka nga way mo tabang sa imuha. Kung maka makastand nami puhon, so kami na pud ang mutabang sa among isig kalumad. Kung daghan mi magdamgo, ang among pangandoy matuman din. Pero kung kunwari, kung ikaw lang isa, managiging ano, pagmata ni Ubuntag, may mo lang siyang muta. Ana, so, na kami, dagan dyan, minaga, kung sa gid mi, dili lang may grikutob na mas layo, although kanang dili ko dyan mi, kung sa kanang, dili mi makainom na, dapat dyan dako, layo kayo ni Ubuntag, pero dako kayo mong panglantaw na, dako among maabot, nga diha gid sa pag-unsa sa among tribo, pagpahugot, pagpalambo, og kanang pakigbisog kung unsa man ang among right sa among yuta, sa among yutang kabilin. Sa karon, muod silang mausatanan nga nag-eskwela din sa syudad sa usa lamang kabalay, aron mas ma-monitor nila ang matag-usa sa ilang suliran ug sa kung unsa ang ilang aktibidad, aron nga mas klaro ang ilang direksyon. Sa karon usab, mopa-enroll na sila sa kolehiyo, pero maupod lagi. Suliran gihapon kanila ang ilang tuition fee. Kay gani, ang uban nila, working student gayon, aron maka-eskwela lamang. Mayo na lamang gani kuno, na ang uban kanila, gipatrabaho isip staff sa buhatan ni IP Representative to the City Council, nga si Konsyal Biri Numambuo. Hinaot lang, nga mas muuswag pa sila sa ilang plano. Ug nga moalalay kita kanila sa ilang panaw sa kanunay dinhi sa sentrong syudad. Ang tabang lamang nga walay kondisyon ang tiunay nga magpalambo sa ilang kahintang. Kung inyo silang masugatan, unya magpaila silang sakop sa ATA Pakibato Kalayag Organization, tuuhi sila apan tinua una kay basin may mugamit sa ilang pangalan. Kay bisan baya dili sila organisasyon, may daghang tao din ha ang nagagamit kanila aron makabot lamang nila ang ilang personal nga interes. Usabon ko, sila ang sako sa ATA Pakibato Kalayag Organization. APAKO.